Nailhan na sa kapulisan ang babaeng napalgang patay sa daplin sa dalan sa General Santos City di adtong Domingo. Person of interest ginaimbestigahan na sa kapulisan. Ano ang report? Nailhan na sa kapulisan nga usa ka 39 anyos nga babae kinsa residente sa Purok Kilantang sa Barangay Kalumpang, General Santos City, ang babaeng napalgang patay sa daplin sa dalan sa maong barangay ni adtong pasado alas 8 Domingo sa gabi. Sa pagsuta sa soko, nakaputos og masking tape ang naong niini ug nakaputos sab og plastic bag ang ulo kung asa dunay nakahikot nga pisi sa liog sa biktima ug dunay mga samad sa ulo. Sinabat di Soko may nakita na tama dito, parang may tinamaan ng hard object, dalawa dito sa may noo. Sumala sa kapulisan, duna kini ka live-in partner ug upat ka anak. Ulahi kining nakit-an sa ilang panimalay ni adtong August 12 ug naglakaw aron mamaligya og itlog. Apan ang gikatingad-an sa kapulisan kung nganong wala nagpa-blotter sa pulis ang live-in partner sa biktima. Nasayran sab sa kapulisan nga nagagamit og illegal nga droga ang live-in partner ug ang biktima mismo. Tungod sab sa niagumang mga samad sa biktima, sumala sa kapulisan, daw dunay kasuko sa biktima ang naghimo sa krimen. Inamin niya rin sa atin na hindi siya nagbebenta pero gumagamit sila ng drugs. A guiding question sa amin ngayon, who is that person na merong sobrang galit sa kanya, bakit ginawa sa kanya yon? Padayon ang kapulisan sa pagsubay sa motibo sa pagpatay sa biktima. Yung dalawang motive natin na inalam is yung illicit affair at saka involvement sa drugs. Nailhan na sab sa kapulisan ang person of interest nga ilan ang ginaimbestigahan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.